Karong adlaw, formal ang gitakupan ang tinuig kasalugan sa kapistahan ni Senyor Santo Niño o Fiesta Senyor, tradisyonal nga Hubo Mass sa Gidagsa. Ang report ni Nico Serino. Sayo pa sa kadlaw nag-abot-abot na sa basilika ang mga deboto aron mutambong sa seremonya sa hubo. Alas 4 sa buntag gisugdan ang Santos nga misa pinanguluhan sa rektor sa basilika Father Pacifico Nohara. Sayang wali, gipasabot niya ang kamahinungdanon sa hubo o paghukas sa katawhan sa ilang kasaypanan o pagdawat sa kaugalingon. To humble down ourselves aron sa pagdawat sa kaluoy sa Ginoo, pinaagi sa pagpaubos nga kita may tagsang kahuyan o dili perpekto. Iyang awhag, puy-an ang debosyon sa balaang bata aron makatabang sa uban. Puy-an nato ang ebanghelyo na walang halong bulan at bero. Gisunudayon ang seremonya sa hubo sa mga bisti ni Senyor Santo Niño. Tagsa-tagsang gipangtangtang ang mga suot ni ini uban ang pagpangaliya. Dayon giligo sa tubig ang imahen. Pagkahuman, giilisan kini sa mas simple pa nga kasuotan pagbalik sa regular nga panahon. Gisaksihan ang seremonya sa libuan ka mga tao kundiin mipasundayag ug mihalad sa bugsayaw ang San Diego Dance Troupe. Ang Hubo Mass ang formal nga mitak-op sa kasaulugan sa Fiesta Senyor. Mapasalamaton ang kaparian sa pag-abag sa katawhan aron magbalinawon ug hapsay sa kinatibuk-an ang fiesta. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitong Bisdak.